Bakal ka to ana isang sang tawag ni Nur Cubes kay wala ka naubusan ta sang Nur Cubes. Dali ano ba no? Baka na to. Kaya gani na may ana kay aswang to yung sa gwa yang dulong-dulong to yung gani sa gwa yang aswang kada ko wala man ato aswang sa gwa. Din nga aswang na to. Kung diin ka pa nagdako dara ka pa nadlok sa aswang. Buang ka nga bata ka. Bantay ka lang karon na kay mag-abot ka ning imo amay karon. Isugi ta ka nga hindi ka magpati sa akong ginasugo ha. Ay, ang balok man gyapon niyo si Papa. Iya nga nadlo ko yaya magwa yaya magbakal no cubes ya. Nak! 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 Hindi iti nga bata ni nga kaluto ko di dali lang git bala. Galuto ko di ini sa man. Hoy! Kadto ka to sa tiyangge, bakal ka to sang patis, kay naubusan ta sang patis, kay maluto ko pansit. Kay karon, pagabot ni Papa mo diri, makaon sa. Sige na, lakat na. Ay, padugi-dugay ka pa, da karon nga mabatok tong ako nga pansit, nga wala sang patis to. Sige na, dalian na. Ay, ano man to? Permi lang kuya ko yung nasugo mo si Manong pala to. Nano man niya si nanay yaman. Permi niya ako nasuguyan niya. Mabakal patis yung. Ako lang permi. Ay, lintik na bata to. Kaina pa to. Wala pa gyapong kabalik. Ano ko lang to sang patis to. Di na to sa man. Ay nga bata. Nidugdugay mabatok na ding pansit ko. Wala pa gyapon ng patis. Makaabot. Ay dulami. Ilang paruhon nga bata niyo. Bilang taon ko to sa anay di. Ang taong ko to sa anay bit, hindi na to sabit. Ay, linti na bata niyo. Humalang paruhan ko ginagiya. Nawong ni karon. Nay! Ari ng patis na yun ako. Ari ng patis oh. Nga bago ka lang, kay nata pa ka ginapaabot-abot. Dari nga ako nga linuto nga pansit. Di nga mabatok na. Ang patis kinahulak ko. Nagano ka pa to? Naglangad-langad ka pa to? Linti ka nga bata ka karon na. Yung balang mo naging nga damo ito nagabakal na sa tiyanggi ito nagalingan linya bagan ito wala ko yung nagalangan langad subo na ng kami aking ka pa